Sa pagkaroon, we're in Baliti 3, so enjoy mo dre karon. Welcome to Old Enchanted Baliti Tree. What can I do for you, sir? Sirs. O karon sir, mga sir, nami baligya po dire. So sinog na mo mga problema sa inyong kinabuhi nga basin masulbat rin baligya dire. Napo may mga numay, mga Kinahanglan ko pag-ayo nga ma kita og tambal sa akong kasing-kasing na buak. Imo kasing-kasing nga na ba? Diara, mosquito insect repellent. Kani, tambal ni sa imong kasing-kasing nga nabuak nga kanunay nga hulat. Imo ra ning spray sir, di na kalamukon. Ay mga tambal diha. Kaya kinahanglan ko og tambal nga makita na si Me. Me, asa ka naman. Nangita kang me. Susolba din na imong problema. Na ako diri mapa, adventure sa secure. Gawas na makita nimo siya, pura na kag sidura. Where's the map? Where's the map? Where's the map? Oh sir, mapa sir, para makita na nimo si me. Na may tambal na para COVID. Tambal sa COVID. Napumiana sir. Kana bestseller ka namo ning virgin coconut oil and tea tree oil. Munit pinaka the best namo dire. Kay kaning virgin coconut oil sir, mupatay ni siya sir og 99% nga bakterya. Plus gidugangan pa siya tea tree oil nga naay 1% nga mupatay og germs. So a total of 100% nga mupatay tanan sir. So gawas nga mamatay ang bakterya, ayaw pud ka tingala og mamatay pud ka, isunod ka kay mura kag naog bakterya. Oh, sir, napo di may baligyari para pawala sa mga chismusa. O sir, chismosa, problema nimo? Sayon ra kay na sir, nami ana. Pinakadabis. Si Piri iyang baba sir, kuha ang pokpok, tugso ka aron magalabad iyang ulo. For example sir, ana ra sir oh. Abisag asa sir, mawala dyan ang pagkatsismusa ana. Unsa bang tambala dinhi nga karang dili nakabiyaan? So unsa ra pa nimo sir? Kanang ganahan magstay sa imo ng usa ka baye. So nami ana sir. Love Potion, Sikihor. Kami may pinaka-the best seller ana sir. Ganahan ka nga magstay siya nimo o mabuang siya nimo. So, pareha mong buang ana. So sir, paim na ra siya ane. Gawas nga mabuang siya nimo, mabuang po kaniya, mabuang po sila, ug mabuang po ng galantaw. Rao?